Usay ba strikto kita sa atong kaugalingon nga dapat buhaton nato ang unsay maayo, unsay dapat gyud nato nga buhaton, pero usay malimot ta nga ang atong tumong is, di ba, para sa atong pamilya, para sa atong pagbalik sa atong gugma diya sa Ginoo, pinaagi sa atong pagserbisyo sa uban, pagpangwarta para maatiman nato atong kaugalingon ug atong pamilya. Sa atong pag-istrikto sa atong kaugalingon, malimtan nato ang pag-atiman sa atong kaugalingon. Malimtan nato nga anang magpahulay, malimtan nato nga unsa ka importante ang pakighalubilo sa uban. Kung in terms sa rules and regulations, sa pagpatuman sa rules and regulations, strikto pud kay ta. Wala to gitan-aw nga ang rules and regulation gibuhat para sa mga tawo, dili kay para lang sa balaod. Usahay kanang murag sobra sad kay ba nga, di ba, gibuhat ba ang balaod para sa tawo, usay murag dili naman makatao ang balaod. Mao bitaw nang niingon si Jesus nga dili ako gustog mga halad nga mananap kundi kaluoy. Dili untan niyo pakasad-on ang mga tawo nga walay sala.